Kini ang Atraka Balita 943. Kon katapusang lokal nga balita. Gibot yan ni Sikan District Representative Congressman Manuel Chiquiting Sagarbaria sa Segundo Distrito ng Probinsya sa Negros Oriental. Kapadayon karon ang pagbisita sa kabarangay sakop sa Segundo Distrito ning Lalawigan. Sumala pa ni Congressman Sagarbaria nga halos kada adlaw sukad sa iyang paglingkod isip representante sa ikaduha nga purok ning probinsya na walay puas sa paghatag og serbisyo labi na sa proyekto sa kadalanan mao ang road concreting lagi sa paghatag og pundo sa mga covered court og ang barangay hall. Sa isa usab ni Congressman Sagarbaria usa sa iyang ngano halos kada adlaw naglibot siya sa kabarangay tungod kay sa pagbisita sa mga proyekto maun dako kay sa kalipay sa mga residente nga kini iyang nahimamat. Ani ang iyang pamahayag. Ano po nila kalipay, no? Dili lang kay ilang sulting naanda nila nga mabisita sa mga butan na itong mga opisyalis, no? Kauna, usually, ato sa mga kapitan, no? Ato sa mga mayor, vice mayor. Nagkaroon ako, ato jugos katawhan. I go to the last. Ato jugos katawas ka barangayan, no? So in other words, I do not limit myself to basta abot sa katawan. Immersion jugos na ako, no? Naadyo ko kayo gina. So nalipay kasi na ako ang pamaagi. Di lang kay karon. Human sa election, the next day, wala. Kapasiyon ako. Non-stop di ko trabaho. Kaya unti ko yung Mr. Beach, wala siya kataw. Kini ang Atraka Balita 943. Sikan District Representative Congressman Manuel Chiquiting Sagarbaria sa Segundo Distrito ng Probinsya sa Negros Oriental. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.